Duha ka klase ang tukas. Kini siya mao ni ang tukas nga kahoy. Gamay pa. Mao ni ang dahon. Unya ang kini mao pod ni ang tukas nga bagon. Mao pod ni ang iyang dahon sa tukas nga bagon. Atong itandi diri sa tukas nga kahoy ang ilang dahon. Mao ni ang dahon sa tukas nga bagon, mao pod ni ang dahon sa tukas nga kahoy. Parehar gyud. May tukas na yung marag manghupak yang panit ba na? Lami kaya ni siya inumon. Mag-inom ta. Tagay kuya. Kuya ko. Halihog lang. Kini siya, dili pa ni siya muagas. Unya na ni siya muagas kung putlon diri. Kusuga kayo. Bugnaw. Puno-punong baba na ako ba. Lami kayo. Amo ni yung punuan mo. Salingsing mo ni, mudaghan. Pag makatunong may oglasa nga sama ni among nahimutangan nga layo og tubig, ang usa sa among pangitaon nga bagon kining tukas para nga doon na may mainom. Mao ni siya. Mao ni ang among giputol-putol. Unya ang kini pod mao pod ang porma sa nangapikas na. Mais na nga pinaig. Gilunod na to. Bukal naman siguro na. Be, tanaw na to. Tanaw daw. Na, bukal na. Okay na. Bitaya. Humuta kayo sa sinangag nga mais. With tukas. Kini organic. Gay, init. Ato na yung asukaran. Puti man din na. Sukaran na to. Puting asukar. Humot lagi nga kape. Humot kayo ang kon, ang pinaig. Na, ato na yung ukayon. Labi hindi kayong kuan gido. Kanang pinaig ba nga bugas? Humot kayo. Humot. Nindot kayo kuan makay kuan do. Di para sa uban niya makay duty ay.
Agoy, basig makasandig na po ka diha. Oo, sindiganan man. Na naglingi-lingi na po ka ba, Yeah. parang nagduda na po. Grabe, bisag kape ra lagi, lingi-lingi nag-asa dapit mo sandig. May sindiganan eh. Kapita, mga kabunsurot. Kapita. Ingkod. Plastaran to ingkod kay. Harap plastar ang Yeah. higop sa Ang bisa pala. kape. Kaning nga kape. Kape sa may mga higala. Samtang di pa may magsuroy-suroy sa lasang. Dami man day. Na pa. Wangang ko. Oh, duha gini. Ah, okay kayo. Okay kayo glasa. Ya, organic pa gyud. Tanan organic. Muna yung organic nga kape. Kapita, mga kabunsurot. Ali. Wala ni kontra nga kape ni. Lami kayo, nagkape niya ang hangin diri sa lasang bugnaw. Ah, okay kayo. Relax kayo ang kinabuhi. Sir. Kalma kayo ba? Kaya ako. Ah, Gamay na lang ni ako. Hatag ba? Oh, na. Dami kayo. Pasang ko ning ako kay pangkabangayo ko. Napagay na rin. lami kayo eh. Humot pa gyud ang kuan, pinaig. Ta mga kabunsurot. Ayo. Ang langgam nga alimukon nakatugdon sa sangaslawaan. Giusig sa baboy ihalas. Dahil makakapita kayo, makakanta tawa. Makakumpon. Pang-away sila sa dagkong kalaw. Ang mga unggoy nagbitay-bitay sa kahoy. Nakadagan ang kulasis. Oh, di mo dagan kulasis. Mudagan. Kulasisi mudagan. Alasisi. Ah, grabe. Wala na yun. Bisan kape, saat lang gyapon. Ang Wala ko ninyo sa liningal. Di basta-basta gyud. Basta bunsurot ang mutirada. Ang Malas mga na nimo. Mahigop nila na nimo. May ato din ang gip. Bayin na nato na. Kanindot kayo sa Ay, pamahon-pahon ni Boy Sandig oh. Amigo. Grabe mga kabunsurot to. Saat permente. Wala sulod. Kini mo bisan dig mo kape kay tagsaka. Kape. Buwangan gyapon. Sa Basig. Kaning pinaig ron. Saat gyapon eh. Kanang kahoy. Di na ko katindog mga kabunsurot. Daghang salamat mga higala sa paglantaw. Kay musuroy na pod mi karon diri sa lasang. Unsay mga nakita, mga makita na mo diri karon. Suroy ta, suroy, ali.